Attorney yan. Kanina. Check. Okay na. Yan. Yan. Don't Check. it na. Ana. Yay. Alright, rolling na. Rolling. Finally, we're back. After 1 million years. Hi! Welcome us! Uy, in fairness, dagay nag-PM nga. Asa na inyong podcast sa ano? Oh, nakita po ko. CDI? Ato yan New Year's Day. resolution kay na mag once a week. Lagi, wala na. Once every quarter na ito mo. That's why sabi mo nang niingon ako nga kailangan naging ani ang changes na naitabo. So ang among gahi ni Bay, gimove na nako og weekend. Para gyud ang among shoot pwede ra Thursday o Friday baka ha. At least kung Friday ready na gyud for airing na para na gyud ta aning podcast kay in fairness kaning podcast mas ganahan ko ani nga show kay mas kuan ko mas Bernie bitok-bitok ko ani nga Walay plastikan. Walay plastikan, way barba. Matuman na ba ka ni? Oh, ni. Oh, hindi tinanong na to. Natayan sa nindot nga venue. Yes. O tsaka mayo kung mo na to ning regular na ning podcast. Magsarata every once a week diri. Yeah. Diba? O paano ng tibok team? Igo na po tatanan po. Later, ato ning isgotan kung unsa ni nga cafe. Ang pangalan ani kay The Masters Cafe. The Masters Cafe. Diri sa Tumasaco. Nga Makasandig. Murag taas kayong Tumasaco. Murag dapat na mo'y Tumasaco 14. Saan man na di ang adalan? Murag anam siya na. 14 pala 16. Kanina street ang 14? Tumasako. Tumasaco 6. Basta kay daghan man na madungan Next. mga siyempre taga Corpus ba ko doon man ang Corpus diri. So sino ko madungan ang Tumasaco 14, Tumasaco 6, Tumasaco 16, Tumasaco Ang 8. kito rin doon. Ano na lang at bang sa Petron sa Old Petron. Ah, di na na Petron karon. Dili na. Napulihan ng Petron. Lisod na gid ang panahon karon. Next kanto sa Champs. Next time. Anyway, kung nakalimot na mo, welcome po sa Bitok-Bitok Podcast. Kauban ang among You've Moach. Kauban. Oo. Tumboy siya karon na dili sa Yoya. Pino best. For the aesthetic tayo kayo. Naka-best. Pero guwapa, hamis o pamanit, single ang gihapon. Malauga ang tawag niya. Si Sampay na. Yan. Hi, Welcome Sam. to us. Welcome to Pero us. nabaguhan nga dugay kita. Oo. Kita boy. Siyempre ang pinaka-busy karon, layout artist, videographer, photographer, tanan pang mga Diaper, rapper. Iya tanan tapos ni break lang siya karon ha. Swerte gyud kayo kadro. Nagagay ko ulitin karon ha. Daghan kayo yung layout yung gibatag giputol gyud ang layout. Para lang yun na kay Higalay Festival na ba ya? Talagang Yeah. events. Wailain, my favorite photographer in fairness, Juan Photo. Nga mga play pagka barista Barista. dinhi. Kay gipasa naman ako kung pagka-addict sa kape. So siya na karon ang barista sa kuan. So karon mga play daw siya kaso Hindi, mga play ko dito, grind lang ko sa binti. i-grind sa beans. Isa ka sakura ba yung i-grind? Sinasabi ko sa'yo. Wala pa kasi nag-pour over. So, basig ikaw din siguro. So opening pa ba ni? Siyempre natay respeto kay siya tag-iya. Correct. Sa mga tayo, respeto lang gamay, di na to siya bastuson. Correct. Wala yung mga topic niya ko na kanang dili siya mga kanang. Anong dili na to kumusta niyang love life, Correct. sex life, Mga malaw-ay. mga malaw ay wala kay iya ning Iyahani. venue karon wala in attorney Drew Dalapo. Galupo. Dili galupo. Ayan. Hello, everybody. Congratulations sa inyong soft opening pa lang ni. Yes. Very cute, very nice na late to istorya kung sa konsepto ani. Ano kitawag to siya soft opening? Kay kulang sa himas. Wala pa na doot. Soft opening. O suma. Kita mo, unsa ano ka? Oh, sige. Dili ko kabalungan. Unsa ba sa balawd ana? According to Article 3, Paragraph 4, gitawag daw sa soft opening para na siya leeway nga pasensya medyo ang service medyo dili pa kaya na mo ma-perfect Oh, kay yeah. That's the nag-adjust pa purpose. niya nagpa-adjust na. yan, So, yan. for example, ang kape, kung 100 grams, 50 grams lang sa ibawasan. Kami ka. Bana bana Hindi ko kabalungan nung gitawag siya soft. Nga pwede naman siyang mini opening. Mini opening. Pre. Pre-opening. Kuan, the purpose kay para na I feels ang mga owners and staff kung unsa ang
pag-servative kung dinaghan ang strategy o diapod ang way pud para ma-improve ang food and then drink according sa feedback sa mga So dapat na ikaw mga ano yun. VIPs sad mo karon. Excuse me, VV, kulang ang V. VVIP, very important person. Excuse me. Uy, ang tapi na to since kay cafe man eh. Tapos nag-order na tag mga saan na yung order? Ang menu nila diri. Kung ano ang gihatag sa kuha niya. Saan mo i-order? Sige na. White mocha. White mocha. Say color. Why? Okay. White o na white o. Klaro lang nako. Klaro lang nako. Kaya naman yung sa ingana nga ang iro nga itong gitawad og brownie. Ano di automatic di ay nga basta Yeah, itong blacky. lagi. O manibot anay. Ang ako lang kay siyempre likay man tag sugar americano. May English na no. Mayo americano man may gala. In fairness barato ra ang hot 95. Ay, in fairness ha. Yeah. Wala nagmahal. Imo saan imo de? It's Drew Berry. Yeah, It's name- a non-coffee drink. named after me. Named after the owner, one of the owner, Drew. Yeah. Si pangalan Drew. Drew Kasi Berry. na, Drew, wala lagi Drew. Yeah, Drew Barrymore. Ah, okay na. Drew Berry, So tungkol non-coffee. siya sa mga kuan man eh, mga siblings. Oh, Yeah. yeah. Feeling na ko kay Murag, di mo nagsugod no, kay di man... Wala Grabe ko. di Obvious kayo. masters pod kay di man sana. Wala ko na-gets. Wala yung di masakit. Puro Oh my di. God. Si Drew Berry. Yeah. So kung ordero ninyo ang kuan para kang Drew. Lamin na, Sam. Drew? Let me taste. Di ko mo to. Dili mo to. Di mo to. Be? Wow. Saan pag-inom? Influencer. Influencer. Refreshing. Uy, in fairness, lami. Sure ka. Mura man tong ni-auslo may mong dago. Sa raspberry? Yeah. Kisa ba isang tao nga, Berry. kisa ba isang tao nga gilibre ta may ingon ugay lang. Lagi. Tarong-tarong Pero mo promise, Sam. I love Tarong- it. I Ano sa- wanna try. Again. Be, influencer. Pak, influencer. Wow. Yubo ko gamay. Charot lang. Iwalay try lami. Oh, I love it. So atong Ano mo kiss ka? Ganun ko mo inom nga murag mo kiss. Ana, magidaw na siya. Ano? Lagi. Murag mo kiss. Kung saan dapat ang hindi. Wala mag siya straw. Oy, wala tayong straw. Oh my God. It's supposed to... lagi. Bodey nang kon basta soft opening wala pa straw. Saday ka. So that's why related to coffee, ang atong topic is matured na ba ko? Wow, grabe siya. Related. Related kay sa una biya di ka pa imnon og kape si mo mama ko. Bata pa ka. Kay bata pa ka. O, di Dili ba? ka mutubo. Di ba napatabok na ako So, mga pang gala? mature yun ang coffee. Pantigulang ang coffee Pang actually. tiguang ang coffee. Dili, ani ngani na mo nang nakaderive ko ana nga topic. Dugi ra kay na ko ning giuno na gyud. Dapat na kay dugi to ka Dugi balik. mo correct. Kana bang pag mag-drive ka, ta mag-abot gikan mo sa 2 lanes ta mag-abot mo sa 1 lane, di ba? Tapos di ba paunahan na ka ng paghay Okay. paunahan na ba ka naman kada dikit ka dili gyud ko magpasingit sa imo Dumot yan, ana dumot. karon may sa kung I don't know lang tungod baka kay doon na pong election. Mo gyud tinuod. Pero dili ka nang pero na-realize na ko ba nga nang unsay makuha gyud nako lugar kung di gyud lugar ako sa ipasingit. I mean, unsay lugar ako makuha kung ako ang nakauna? Or di ba sometimes burag pride lang nimo nga, ha, wa ka nakasingit. Di ba? Or ano imong Correct. feel lang, excuse me, nag-outdoor ako karon pero wala ka nakasingit bisag pick up ka. Bro, di ba? Bro, nga na imong garbo, bro, ha, bisag kung saan, wag ko nibigay nimo kay nisingit ka. Wigo lang ako pero pick up ka waka kasingit. Wa ka kasingit. Di ba? Di ba? Bro, naman yan nga pride ba? Pero later yan sa may ilang kasingit. Pag mo, agi kasi mo. Imo Di ba? na uy. Tama kayo driver na, mo sirbato nga, pip, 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 pip. Sige. Familiar. Sige. Ako ba na? Ayan. Ginaot. Ayan. Hi, love. Di ko kabalubay kung tungod ba na sa kong edad nga 40 na? O, di, pundora sa 40. Wala na tayo. Wala na class. Wala ka nagiyap. 40 na ko to. Or tungod ba sa kinina ko, kanabang, niabot na sa puntong akong pangunahon ng kanabang, mo na ba ning signs nga na bang nag-mature na kita na kanabang, kailangan na nimo i-let go or na mga, sabi term na, battles or na mga sitwasyon na kanang, dili ni worth it oy nga ato gyud ipaglaban oy. Kay dagan dapat tayo nakita sa mga traffic sa mga Manila nga nagpinusilay tungod lang gyud sa mga singit-singit din. Tanawa, after gipusil unsay nahitabo, di ba? Kana barang
sige na, i-let go na kada bang, sige, kung gusto ka din, ikaw na bahala. I don't know kung maturity na ba'y tawa ka na. That's why, that's our question for today. Kaya sometimes, mubasi sa tasa, tungod ba kay daganay uban si Juan Poto? Tungod ba kay Juan, matured na ba ka? Or tungod ba na minyo ka, matured na ba ka? Because sometimes, dili po na sa age, kaya naputay ka ilang nga nag-40 na lang, pero ang utok mo rin po 18 years old. Pamilya. Pamilya. Pangalanan ko ba siya? Sorry. Ang iyang attitude towards work. So isa-isahan na to. Ano lang, una nga level sa question is, for you, unsa ba ang kwan? Unsa ba yung mga signs namin ka nga matured na ang usa ka tao? Kanang parang ganun. Siguro, para specific, emotionally matured. Ano na lang kayo? When ka physically matured. Maklaro man. Maklaro man. Excuse na lang kang Mark karon ha. Char lang. Ikaw gina ko nakita Char lang. So Emotional. So that's the first level. Round 1 na itong Okay. question. For you ba, unsa ba'y, sige, 1 or 2 ninyo yata nga, makayong kag emotionally matured ng usa ka tao? O na, 1 po. Ako kay Kuan din, nakauna na ko dito. Oo, grabe ka rin. ko. Matured na gila kayo. Dili naman makauna na. Dili, ang isa di nakita na po na ako ni. Na-realize ako ba tama siya. Nanaka sa maturity if you want peace of mind. Daw nanaka peace bitaw peace instead of kanang mabutang nga kanang Lain kinatawan ni bro. Sa'yo ba sabot, ano? Di ba kanang di ka gusto di man sa dili gusto gubot gyud nga kan pero kanang instead of makig-away ka imong gina-prefer nga peace na lang. Manang maturity. So abi na akong pasabot imong mga peace na mingaw, walay sound, walay music. Pero same man ang kwan. Same itong example mo gina sa sakyanan. Kung i-prefer nimo nga makikigi pig ka sa dalan, maglalis pig ka, mamak you, fuck you ni. Lagi ka. Tama. So, di ba? I-prefer nimo sige, pauna na, ikaw na una. Kiburag mo mawala Wala sa sa ko ana. Magyan na ba magpiliyo nimo ang peace instead of mag-trouble ka or maglisod ba ka ano, something. Mana maturity pa. Ayaw mo kalit okay nga anak bay kay pagkaugma na nahitabo sa mga mode ingaton na siya na usa. Mura ka ng mga tao ba nga tapulan ba kalit lang ito nanilig ang buntaga tapag hapon ng disgrasya maudi ay kaya ganinang morning natingala ko nanilig siya di ba siya So, kapanilig dapat maniligin everyday. Amok. tama yeah so peace nga ka ng Peace. Peace. kesa World peace. Kana. dito na lang ta sa kanila di na tayo kiglalis Dito lang Oh, ilalim. sige Correct. ikaw na okay Okay. ikaw Drew for you what's ano ba Kuan, emotionally matured when you think of the good of others. Yeah, kanang pang pastor gyud kayo Pastor, nga naging tinubagan Ang atong good news. sa Bible remix na din guys. extension Oo. At least character lang Kay wala mabuta last week calls mo na. Wow. sorry na-delay ang budget Kuan kanang dili nimo pasagdan nga kung unsa imong istorya, buhaton or hunahunaon makapasakit sa iya. Like I'd rather not say this, do this or think about this if it will mean hurting this person. Makarelate ko ana. Diba? dili Connected kayo sa peace. So, dili ba na burag parang opposite dili prangkahan yun ako sa kay di man kisa may ingana jud ko nagdako. Kanang gabi ko ka vocal like I don't know I don't care what you'll feel or Bahala think ka na, about basta kay it. ako gisultihan ta ka. Ano bitong kanang ginayon sa mga tao sa to maning ani man ko. Ano yan na ba? Yeah, tama. Yan ako sa una but kato ni sulod ako kami yon dito di ay. Wow. Nana- Dai magminyo lagi ka dai. Okay, marwag yung maturity ba. Excuse me, Mark. Si Mark, batatan ka ron. Tuo ka, damay-damay ni. Tama no? Really dito na sa ano na? Ya kay ano man good before me nagminyo ni Paulo naasay ka ng mga ginabati-bati. So, dili ko gusto nga murag makakontribute na kay number 1 biya gyud nga makakontribute sa mga current ka ginabati na stress. Isa sa maka-trigger sa
high blood. Trigger sa mga ingana ba? Stress. Hindi ko gusto nga. Hadlo ka mapasanginlan. Oh, anak. Kana gid ko si may tabari siya ho, ba di ko gusto. Ay, Jesus name, ayo tawad. Nakuan mo ko to kay iya magong asawa. Kay kuan kayo ba yoyawit mo? Oo, ingana ko. So, di ako nakayangi ko sa self ana. La dili mo ko ingani sa una. Sa una dili wala gid ko ginapalabay. Like kung unsa ang imong sala, ako gining iduot sa iyo. Yeah. Ipa-suffer ta ka. Like dili sa una sa relationship katong uyab pa. Bahalag mabtan mag 5 days dili okay. Basta ulatan nimo dapat siya gyud una kay lalaki Yun, siya. Tama. Pero sa karon na nga age, murag gud sa kategory. Kung ano ka nang Susok lang lugar akong age. It doesn't matter kung kisay nakasala or kisay na hurt, kisay naka-hurt. If you want nga okay mo kay after all your partners. So okay ra nga ako'y mag-una. Sa una dili ko ga sorry first. Balag sa anak ko. So pasabot ba na kay nag-matured ka tungod kay love nimo siya? Ika-religious na! Excuse me, Mark. Actually, na yung boyfriend nagulat rin sa... siya boyfriend din ako. Ako ni singit nga video na. Nara yung boyfriend nagulat karon sa my God. Ni camouflage lagi ka sa gawas, Mark. Nanangit ba kasi ang ka-live-in? Na si Marilyn. Nanay Mars! Hello! Ikaw. Ikaw, what's... Para Mag-mature pa di ay. O sa'yo, para ni mo emotionally matured ng usa ka tao? I think, Napis mo ako na karon. Emphasize na ko to ka Sir Juan no kay kanang di kana sa peace kanang di ka mo ano di ka basta-basta patulog any argument. Kung mingon siya 1 + 1 = 11 no iyahan na to. Bahala kasi mo ang life. Imuha man na. Bahala ka. Dako naman ka. Oo. Ang kang attorney kay katong sa to siya imuha kanang It's a good, kanang kanang for others. kung maginahinay ka sa imong panggawa sa imong mga baba. Shout out Nanay Mars. Try lang. Siguro makaingon ko nga medyo matured. Di gid ako iingon gid nga matured na gid ha. Kung dili kay ka basta-basta mo judge. Kanang dili ka basta-basta bitaw nga kana mo magid ako nga kamanay sa social media manggod kay bisag wala pa ta kabalo gid sa tinuod ba. Mo judge dahin ta ingana na siya kay Kay mo mo'y siya. nag-trending. Ay mo ni siya. Ay ana ba daghan kay check ka ba. Daghan mo gud ta ka dapat i-consider. Yeah. Since kay sa mo ta kabalo sa full story ingana bitaw kay Wala ka tong sa Ayun na nag-i-judge si Sam, sir. Ana ba? Oo. Gatawagon ako silang mga gibberish. Gibberish. Kanang putak-putak ba pero walay unod ang ilahang koan bitaw ingana ba. So mo to siya. Makaingon ko nga medyo matured na ka kung dili ka basta-basta mo judge. Yeah. Yes. So you're not a judger. Yes. Yeah. Alam Wala mo- mang quick criteria for judging. Now, ako siguro ako lang iyan. Siguro if you're already flexible and open-minded ba kana barag na English na kamo na lay Google kung sa Bisaya sa flexible o open-minded. Kana bitang niabot na ka sa punto nga sahay nga. Di sometimes maguna di ba nasa tay mga moment nga dili kabalo ko ani dili ko na ko ni ana. But siguro para na ako bay usa gyapon sign of maturity is kanang medyo open-minded na ka ba kanang you have to Kanang learn to listen na ka ba. Kanang 20 nimo mga to 100. Lain ang open-minded. Kanang open-minded ka pa? Oh, yan na. Ano makasakyanan ka in 1 year? Kanang wala dyan kay buhaton. Pag mata ni mo madato ka diretso, mo na yung ana. But I think isa na ba sign of maturity nga kabalo na ka mo adjust ba kanang dili pwede nga ikaw lang magunahon na nga sila dapat mo adjust na ako bay. Dapat kanabang ako sad kailangan sa ko mo adjust sa akong mga sa tao sa akong palibot kanabang dili well kanabang siguro burag ang dating burag meet halfway. Yeah. Nga dili pwede nga mo insist ka nga mo gini dapat. Ngano di ana ba kanabang you have to limit na unsa man day kumusta man ta atong team burag kulangan gyud ta sa resources or murag kulang gyud ta sa ekipo then we need to adjust Yeah. or nay changes of unsa ba kanabang nay changes sa mga palisiya nay mga then we have to be flexible we have to adapt nay mga things nga dawaton na tong kamatuoran i-let go na nato ni
then maybe kanipod, let's accept this idea. But I think that's part of para nako is maturity na na. When did you just realize that, Cons? Mo na pangutana di akong kano sa A couple of minutes ago. Katong na-counselor na katong ka? nasulirap ako mata. Kay yun ani, before I answer that, ang akong round 2 na to na question is karon now kitabi. How many percent na makaingon ka nga you are emotionally matured sa imong self now? Would you say 100% na ba or makaingon ka pila ba ka percent? Now, ikaw, Juan. How many? Kaya ako, Ako, ako dili pa ka ako to ba, di pa ako yung 100%. Ako kay mga 100% maturity ako now. Physically mature. Pero hindi, joke lang. Kan, di mo ko makaingon ba kung sa nga percent? Pero na ako sa level nga, dili pod ko nga, wala na ako sa 50%. So more than 50. More than 50. Passing, 70. Sabay passing na ron sa school. Di, 75? 75? Di naman kayo, times nga, murag yung kung bataut ba yun, feeling ako ba, wala ko nang mature ba yun? Okay, ka breast milk pa man. Sorry. Nabastos na Direct siya. supplier. Direct siya I sa did supplier. not see that coming! Siya bottle dye. Direct siya sa supplier. Direct from the source. Yes! Sa mo. Dito ko, dili formula. Pero na dili pa na ko ako. Bantong healthy si Juan. Nay mag-usahan yung bataut yawan ba dyan. O sa gani ka, katsawan pa ko na imilig eh. Wala na ko ibuhot na. Pero, I don't know, na siguro yung mga times siguro or circumstances nga mapakita na ko akong pagka-mature or kuan, pero di pa ako 100%. Basta lapas na sa 50. Lapas na sa 50. So 51. Hangyo. Especially kayo especially nang minyo ko, nanamog yung mga decision making ginabuhat na ko ba nga, dili ginabuhat sa uban or sa mga bata pa. So, siguro, ana nga level. Siguro, bata to, 70 or 75 na. Yeah. Dili 100%. Kaya naman gay part. Dili pwede i-full mature kay dapat nayabot tay pagka... Room for Oh. Yeah. Ano ba? Yeah. Ikaw, Attorney Drew, how many percent are you bang may emotionally mature? Siguro, like I said, na-realize na ako when I got married. Mamang ito akong pinaka-struggle to correct. And kabalo jud ko nga dili gito siya maayo if nagpernaminti na like dili na ka mo pili og lugar. May galing ka kay sayo, wa pa ka nag-1 year, naka-realize sa dayo. Realize na. Nayuban 5 years pa. Ayaw pa na. Asa ka nagtanaw to, Cons? Dito kang Mark. Si Mark. Excuse me, Mark. Bitaw. Ikaw, how many percent ba? More than Ato, 50? 75 siguro. Kay Passing na, naman passing. ako workout. Pero, kay recently man good, ibalik to siya. Recently lang. Pero pila po ka years nga nawala to. Okay. Parang naalang naka-trigger nga ligawas na sad to siya. And I feel bad about it. So, uy, pakialam. The important thing is that makarealize ko nga dito sakto and I have to be humble ato nga love you, husband. Shout out de ka, Paulo. Pero siya may nagwana na. Ay, kaya alam ko Actually, nabasa no? nga na yung Paulo. Actually. Abi na project siyang estudyante. Iyang kitab lang. Abi na project siyang estudyante. As in, Ako videohan, be, para makita hindi ninyo. ba siya ka na? Ayan. Oh, di ba? Mo na siyang gipanginambog siyang asawa, may gala. Ayan. Wala ko na siyang gi-pressure na. Kay Kailangan. high school pa siya last nag-paint o nag-draw. Kabalo mo siya naka-special daw Sorry, na naked siya na naked siya itong pag... Wala si attorney dyan gilid. Muna naka-importante ka na, talawa. O sa nakapi na yung gipisik-pisik ka na. Coffee. Oh. Katong itong kayo, saan to siya? Black coffee. Black coffee. Very good. Long black. How many, kanikaw Sam, how many? Ako. 20%? 25%? Uy, ginoo ako.
Sobra na ba ka sa 50%? Basi magwelga po ng ako mga kuan. Actually ginatagaw ko nagid ko nilag tita, no? Kay Yeah. tungod sa kuan ano Kay daw physically, ang mindset. physically matured man po siguro lang pananaw ni mo. Dili pod kay kanang saputon sila kay kanang very ano daw gid kay ko tita daw kay ko kanang kuan mindset. Di na ko ginag-party. Gusto mo puyuhay akong balay. Nga na mas gina ko magluto-luto na lang. Sige, naglabdag ng ulo. Oo, sige labad akong ulo. Api ba na siya? Sign ba na siya maturity? Di, ako sa Physical maturity. Musa na akong pangutana, kana bang mas mupili kag hilom nga lugar Yeah. kaysa saba nga lugar part of maturity ba? Dili ko kalimot ko. What if ko ang imog yung trabaho kay sa bar gyud ka? Yung lugar siya matured na sa akong taman nga. Napugos. Napugos Napugos siya, pa mature. Oh, sa ako pa namin. Ambot ba? Siguro kay nakaagi man po ko minyo 7 years. Excuse me. Oy, ang girimeni. Excuse me. Gimingaw. Uy, dagan kong natunan ato. Dagan kay ko natunan ato. At least siguro pasar ko, uy, 75 gyapon. Uy, ma-acquire biya po ni mga maturity through experience. Yeah! So may Yeah. na-learn nimo nga bisag taga nimog motor di gyapon maimuha Oo, ana. hindi gyapon mo ako. Si pamugos. Ana ra char lang. Uy, si Bako. Motor, Da- sapatos. Ako galing bisag kon makaingon gyapon ko bay nga dili pa ko passing bay. Napagyapon ko maybe sa mga 60 to 65% pa. Di. Emotionally Siguro mature. naikuan na siguro Sir Bern. Para sa ko kay naay mga kategory ba like kung diri ka Oo. sa house ka nga part or sa family matured na kaning nga Pwede. diri ka nga kuan sa imong sports or sa Oo. kuan na Kung daghan aspects man ang maturity. Yeah. Asa ka- Psychological, ang sabi na siya, physical, yes. Emotional, social, yeah. Yeah. For example, sana pag minyo nimo or wala parang minyo di pa kakabalo mo manage sa imong kuan sa imong financial something. Pag minyo ninyo kay pwede. ginagano na ka nga oy kani dapat Dapat manage sa nga family ni. niya. Yeah. So kung abot sa family, matured na kay nani nga level or 80% or 90. Pero ani nga level ginapaka Feel ako labaw makasamo. 76. At least na lang. Nga na, may na siguro. Gag-go kita through Yeah, seasons. di ba? Through seasons. I was thinking mag like for example as a father, I don't know kung matured na bagyog ko nga di na kay ko magsigigyaw-yaw about sa akong mga kids but di ani na lang di ko kabalo kung sa edad lagi gihapon ni nga na-realize yun ako ba nga lately mago nakita na ako sa mga TikTok ba sa mga content na dagay gina-propose karon nga bana asawa takasagara daw Pinoy pag nanay mga anak ang anak na mo'y nasa tunga so papa ang mga anak layo ng asawa. So, tendency kung na yung mga conflict sa kuan, mawala na ang imong focus, imong partner. Lately, dagan na kay post about it nga, dapat dili daw ba? Bang, bana asawa, hayag yun ang mga anak. Still your partner ang imo gyapong priority. Which karon ako na na-realize nga, number one, kay, yun at the end of the day, ang imo mga anak, ba, bisag kung saon yun mo ba, magkaroon gina sila og ilang own lives. Bisag kung saon, naging na sila yung own lives na mubiyag gina sila eventually sa inyong balay. O kinsay magpabilin, kamo gigyapon sa imong bana o asawa. Kanay nga na ba? I think that's, I don't know lang kung sa ako ba nag-inad, or that's sign also of maturity nga. Ginahinay na nako, di ba? Dugay ako na yung sa podcast nga, mahadlok ko ba yung nga, mabot na nga time nga kung mga anak mo detach na sa amoa. Pero na ko'y separation anxiety dan magunahon pa lang ko nga, oh my God, di na sila magsalig sa mo or something. Pero, I have to accept the fact nga moabot yun nga time. Nga, di na gin sila ganahan. And, kanipon, karon na naitabo sa among, sa igsoon sa akong mga mama, no? Namatay ang mga igsoon, dali ra kayo, no? Condolence sa akong, sa akong mama, sa iyong mga igsoon. Kanisad ba, I don't know kung sign na ning maturity, kana bang, when you hear nga kanang naimamatay, kanang, dili na sa ingon nga kana bitong, Grabe nga affected nga kana affected ka nang may makaingon na ka ba nga dat may kita gyud tanan bay mamatay kana bang wala gi kanang kuan ani kanang nga magpabilin tang tanan na, kita tanan mamatay eventually nalang ginauna napayuban nga naulaing karon may ko nga well iampo na lang nato nga wala na human na iyang panahon dili na kay kaingon na grabe na gyud kay ka ng super duper nga affected bitaw nga Samot na ko na- ang situation kay nakita nimo nga gaantos to siya. Yeah. Oh, yeah. Ka nang grabe pa yung strive bitaw para mabuhi siya. Tapos siguro, sign na po ng maturity nga wala na yung horror-horror na mag-uno. Di ba
ba sa una madlo mga nay mamatay talo basig kalagon ko niya bayana. I don't know bay ako karon magunon ako mamatay gyud ka bay. Ano bang kung di gyud ka magkuan sa imong kaugalingon or mabot gyud natin walay makapugong madato ka mapobre, you will really die. So magunaw na din kamo na siguro mag-start imong maturity in life na that's why kung what will make you happy kung unsa imong mabuhat karon alam mo buhatan na lang na or unsay maayo nga buhaton nimo sa kataw kay at the end of the day True. sus mobiya ra gyud punta aning kalibutan na bro sa ingana na lang imong pangunahon na ba oh my god tiguwa na gyud ko Lagi. feeling na ko tong advice mura gordams na kayo na kala So mo to siya, patay-patay na mo story ah. Patyan na. Patyan na. mura message na 60th Nakoy birthday madugang ang isa siguro sa kana maingon ka nga mature na ka if when the time nga ma-realize nimo to mga advices nga ginadunggan nimo sa imong parents. Yeah. na tinuod na ko Confirm nimo yan. Tinuod eh, bay. Yeah. Ano ba, mag-isa na sa maturity ba yung tama gid gingon ni pa konben ni mama ba ano ba. Muna nga butang ba. tama no For ano example ko katong kanang balik na sa sakyanan. Nato gi-mention ng papa when nag-drive siya sa sakyanan uban ko siya ano siya nga. Every time kayo mag-drive ka sa sakyanan, kung na kayo makuha nga kaskasero nga driver, ayaw yung kasuko. Kaya kung masok ka, ikaw yung pildi. Magina permanent na ni ko gina sa akong mind permanent na mag-drive ko motor. Tama. Once na masuko ka sa driver nga imong kakuan, ikaw yung permanent yung ka Yeah. always yung ka pildi. oh yeah Kana ba then nais ko balay tama ba kanang ubertikan ka ta feeling nimo Masuko. bro makiglakag ka masuko din ka Unsa may- kabitikan ka na. pag medyo mature nimo na unsa may makuha na ako karon kung malakang na siya ba ko'y premyo Kana or Or kung maka overtake sa tunga kung bitaw. maka-overtake ba ko kalit ba mo full tank akong gasolina ana bitaw Kana. Yeah. Mga advices nga mo ka-receive like para sa inyo mga advices nimo sa imong family like kung kanang tama ba yung kanang na-experience naman ako ang pagka-father. Ikaw ba tama? Gingon ni server ni ba? May nani tong putang nga kuan. Ano nga ba? mas mindig yun ang Cerela kaysa Gerber mahal lang ang Gerber tapos buluwa Ayun yung i-practice ng Gerber. Kaya mo ka na ko anak. mas may itong kalabasa nga gilata lang uy tingnan muna nag-order ta og nachos is it Yeah. nachos ay may panad ay healthy ang Ayan. nachos in fairness may pipino okay ko I love it Imo favorite. ay cookies ay pwede ka na magkuhan mo rin cookies na kuan healthy Sugar free. Sugar-free. Muffins. muffins yeah Yeah, cinnamon. Ang Ako daw, napaisa. Napaisa. Para sa akong friend, Vegan na dark. ko na siya. kasi pangalan Vegan choco chip. so dili siya pero tamis gyapon Yeah, lagyan mo siya. dito na lang ko sa kuan pwede namang isa na po na akong kuan kaunon siguro Lagi ano, vegan. kay vegan man oy in fairness na pipino o kuan Ano yung vegan? Ano siya ikaw na? Lahi ang floor nga. Yeah. Lahi ang pwede floor. pwede yun din yung nachos nga na kuan no pipino bro kinilaw nga nachos lami kayo kung na ito gagami yun Bawal yapon ka, kana sugar ang kuan. Mayonnaise? So, pwede i-prostitute, i-substitute. I-substitute, ani. Promise ba? Ang Bombay na pipino, taba, sarap. Yeah, ano siya, mubalan. Maturity ba gyapon kung mas kanang okay ra sa imo bisan nani mahok ang haplas. Like, no? More pleasant naman kay nasa tuwa karon uy. Ba? Or ka ng gulay nila imong kinaon? True. Mas pilihan nimo ang gulay kaysa kuan. Karon ni. Ka na mag-English breakfast na lang ka nga tea. Di talaga So kung mag-English pud dapat yan. During breakfast. Kung mag-tsaa na lang, bagyog ka, matured na lang, iba? Yeah. Di ko kabaluan na ba yun? Magkape na lang ka. Matured. Kape-kape. So, mean to say, kung maghiling lang ka, you choose ingani cafe kaysa bar, so matured na ta. Sign na ba na? Bara kasugod na na? Sign. Pwede. Yeah. Kasi ang ingay, di ba? Parang True. Dati doon na ba ka nang masuko ka nang di ka nang kuan kay. Ako hilig ba og banda sa una. Na maminog ban sa bar ano to. Ganang gikuha na sa una. Doon ka later on kay. Okay. Saba na. Naka-realize ko, nakadumdum yun ko nga, vivid pag yun kayo nga memory nga. Ningon ko, manglaag mi, gusto ko manglaag mi. Tapos ningon na akong uncle na, di ko ka nagsaba, di ko ka nagkuhan. Ano man nga, di ba, ga-enjoy man ka-anits. Ano, di ko man buringan man sila nga, fun man kay ni. Pag abot din, pag dako na ako,
mo to na-realize. Di ba pag mag-ingana kayo, hindi kanila gatiniguang na sad o gatiniguang Tiniguang. Di ani na lang yun kanang scientifically. Ah! Ga-deteriorate na imong mga eardrums. So medyo din na kita ganan og So, mga saba. physically Sa mature. una po sa mga batan-on mo nang ganang kag saba kay maghinunghungay man na. Di ba para sa patong Ay! Ano di? mo man ay ganana. Inana, di ay! Bernie's theory. Very theory. Tinawa ko ba katong kan kita tanya sa kana. Ay mo na Tama-tingala siya, nagbasa ang iyang liog. Kilapan na di ay, ana ba? Ana ang mga diskarte. Pero karon gusto na kagilo kay mga meeting sa may istoryahan. Yan, mga sa may mga buhaton na to, strategy para may mutang number 1 counselor karon. alam mo isa na sa maturity na to, bro. Kana pong realization nimo nga ako, I don't know kung maturity ba ni or gidawat lang ako nga mo gyud ni. Like inana ka sa politics. Na-realize na ako nga dapat gid kani ding planning kani mga sample lang niya. Nga ang media naay mo bash o naay mo protesta sa mo protect sa imuha or naay mo it's really just part of the game. It's a dog eat dog world. Please, promise, Brad. Kanang uban diha, it's either amigo or suldado sa usa ka politician. Napo isa nga. Do not po mo kuan gyud pat promise. Take it from me. Mo nang ako di ko masuko if ever na media nga gibira-birahan ko. Moingon na lang yung karon as sign of maturity nga it's okay. That's part of his job. Mas na-emphasize ni mo na siya nga, ni mature ka na, kung Yeah. paabot na sa politics. Pagabot na ako sa politics nga, ikaw naman mga puwe! Mga labatiba! Ngit-ngit kapas kalatanan ba tapos di. Kasi na-realize na ko, di ba dati iya maning kauban, takaron iya na pong gikalaban. Lagi kon. Tangan kani siya kalaban sa una tapos karon iya na pong gidaig. Then I realize that part of maturity na or maybe part po sa maturity nga kana bang burag on top na kay tanan kani ding tanan nagakahitabo that's just part of the game boy. Kana bang lagi ding media yun nga mo na kay kalyado naman siya. Sa una kalaban sila. Or kaning sa una grabe ilang biniray sa politika karon kay magtandem na sila. Ana. This is part, kada bang for the entire ano ba, kada bang di lang sa politika, even now sa mga businesses. Di ba ma-realize na nimo ba nga, ingani, mo gide ni, ani, ingani gide ang mga agency, ingani gide ang managerial, ana na ba kanang burag may bawa na nimo ang entire burag story behind. Kung saan asa ka padulungan ng mo na ni. I think that's also part of maturity na. Kanang kabalo na ka ba? Bisa pag di na lang ka mo istorya o di na ka mo comment, kabalo na ka nga, yeah, that's part of the game. Burag, part na ni. Burag, sa basketball, part na ginang naiusay sinikuhay. Naiusahay ka ng mag-trade og players. Kanang nga na ba? Kanang part yun na. Part po ng sa dula nga, ibutang na to, you have great players, pero part sa ginang ma-injury ang players, so wa siya nagamit. That's why they lose the game. Kanang burag yan na ba? Burag, when you see all the things or tanan butang nga gakaitabo sa kalibutan, burag mayon na ka nga nakita na nako ni. And ang ending din ani bura bitog. Oh sige, makasabot na ko ani bay. You will not take it personally na. Yeah, it's a matter of perspective. Yan. Pila ka ay sa perspective tubag. Pa yun na mo dira. Papalpitit unta mo. 4 para sure. Look, kaduwa na lagi ko ani. Lami ang cookies. Lagi ang cookies. Lami ang cookies. Wow. Teka mo na, Dro. Congratulations again sa inyong cafe. So, ano man, yun sa maning yun pagsugod din anong naka-create ng mong cafe. Sa mo ang upat ga magigsugan. Oo. Ako yun ang pinakahilig mag-coffee. Nagsugod po na siya when I entered law school. Di ko ganun nagkapig before law school. Ah, okay. Pait kay siya. Kanong mag-enjoy man ko sa pait nga mo di ba? Yeah. So, Correct. pagkabot ang law school, dili man ko makasugakod og study og pila ka oras ko. Oh. Dili ko magkape. Oh. So, dito ko nahinay-hinay og kanang love sa coffee. And then, hantod nga, gusto na ko mo go beyond ang akong knowledge nga purely menu lang sa una ko nabawaan. Karon giunsa na paghimo. Ana nga menu murag Pero nag-research. nagilom-ilom naman ka sa opisina nga sige na may bar-bar naman may dito. My Actually, pero na sila na Coffee 101. Kaya sila sige na sila check. Ikaw naman ang absent ka. Kamo na gagawin ako na may Kaya wow. sila Coffee 101. Busy kay kasi mo mga kuan. Mga choice set mo tanan. Dugay ram day kahilig sa.
So that's why nga, burang sa man imo lang ning gikuan, gi-pitch lang ni Yeah, akong gikuan nga. Tapos na ano man good nga nasikat ang coffee shops diri sa Cagayan. Yeah, as in. Mura na tagdili the City of Golden Friendship. City City of of Golden Coffee Shop. Coffee shop tinuod. So dito tapos anak ko sa akong mga igsoon nga let's try kay dili man ni kay ibog-ibog. It's because gusto nato ang coffee itself. Oh, yeah. And na-influence man ako si akong kuya. Dili gina siya hingapi. But when he tried 100% pure Arabica, akong gi-introduce sa iya ha. Moto, naka-farm siya sa Mirayon. Lahi. Lahi mabikil di ay ha. Farm. Uy, in fairness, diya sa Mirayon, the greatest na mga coffee beans na diya gikan. Yeah. Kundi ko sa'yo, but even Nestle ata, Brad. Burag na po diya ka pang tanong. Dili. O saan na sila sa... Gatanon. Isa na sila sa Katanom. O lagi sila lagi ka tanong. Diya ka po nga area dapita. Di, ano Ata sa Talakad. sa bukid nun? O mo galing kay tungod sa iyang... Elevation. Yun. Elevation. Kabalo ka na. Wala ka kabalo Kaya ang attitude. Ay, attitude eh. Ay, attitude. Tama mo. Kaysa bukid nun, manggod ang level anang mga The higher the altitude, mas lami. Oh, mas lami and mas tambok ang red cherry. Kahit kung wala mi siya, na siya altitude problem. Habe. So may galing kinakakita kani nga pwesto diri. Yeah, si Kuya gid ang nangita. Dili gid siya pang coffee shop gid iyang vision ani. But then na may murag na ay changes sa plans niya. So, ako siya ginanya, ato na lang i-coffee shop ya kay sayang kaayo pud ang rent nakahatag na kag pang 1 year. So mo to gi kuan na mo tapos ako na din ang ako may ginapa-decide gyud nila sa tanan. Kay ingon lagi sila nga. Pero dili ko confident ana. That's why I always consult them. Mo niya kong ginahon-nahon na okay ra ba ni sa inyo ha. Ay nga na kay dili man ako mo gasto. Maulang. Tapos mo na sa interior, sa unsay mga pangpaliton, unsay menu, unsay kanang way sa pag-advertise, yan na. Pero dili gid nga expert ha ga research murag work in progress gid ni siya nga Okay. nga kuan. Medyo kumusta yung location diri nga naman mo sa kuan? Saan na diri? Makasanding na ba ni? Makasanding. Makasanding na kuan. So Tomasaco, atubangan sa old nga Petron. Doon sa 14th Street. Yeah. Yeah, 40. Tumasako 14th Street doon. O pinakadol nga mga eskwelahan diri, Corpus o Oro Christian. Yeah. Ano, Christian na pinakapit. Oh, if ever nga namoy kuan diri mo, mag-date mo. Medyo layo sa school pwede diri, ana, no? Mag-study pwede. Yeah. I think dagan mga boarding houses po nga dol diri, pwede po Ay diri. isa po day sa naka-inspire gyud ako constantly. Sugod gid ko og dream nga one day Lord utana na pud ko'y coffee shop kay sa una mag-study ko ang mga coffee shops tama lang 9-10 PM and gusto ba ko mag-go beyond like magkadlawon. Gusto ko nga na ay house bitaw nga kanang walay limit sa time like kung gusto ka magbabad diha og stay study ako yung vision ba kay study place ako vision ni ana tapos dili lang kay ka pwede ay dili lang kay ingon nga study lang ka na pud kay partner nga coffee nga mas maka relax ka Nice, ma-feed ang imuhang cravings sa coffee and then ma-happy ka kay every time ba na ma-feed na nga to ang cravings ano ba kita ma-happy So pwede na to ni pasara mag-meeting ta diri once a week. yes why not Mag-signing of contract sa Hugyaw events diri na po. Pwede. Bongga. Early morning diri na magimigaagi kay traffic man diri diri. mga As early as unsa inyong kuan? Target ninyo nga kuan. 9 a.m. to 9 p.m. Ano man nga na may mamahaw ka? Kalawon mo dapat. I-try ninyo. Pili makas. Kaya plano mo mag 24 hours? Naala sa plan. Okay. Ito sa ninyong kadlawon. Wala diri ka ng Oh, di ba? the 12. Putang lagi mo CCTV kaya hold up. Mao lang. Kamaw lang. Nazareth ba yan? Pwede na may CR kompleto. Siya ni pre-wifi. Ano yung Yeah. wifi? Grabe. May gala. So, shout out kin sa inyong inyong trainer nagsugod Yeah, so thank you so much Sir Neo Namata. Ayan natin Trainer. Hey sir, naro. And also I would like Kaway sir. Yeah. And also I would like to thank my brother-in-law Kuya Mark. Siya gyud ang nag hands-on gikan sa pag-start sa construction until Pero the end. nabalaka na daw siya. Sa mga gastos.
ako'y nag-dream pero akong mga igsuon ang dako gid kayo og kanang contribution nga nahimo gid ni siya. Galing. And also my brother sa nakaron sa New York, thank you so much for your support. Si Daniel, ang ako ang among youngest, and Ate Doreen, wife ni Kuya Mark. Thank you so much for asa ato ang pag hand in hand nga pag-work nga makahitabo gid ni. So dili lang niya ako sa amo gining family business. Actually, nagsiselos ko. Dugi na gusto na i-cafe ba? Ng cafe or resto bar na. Something like this ba? Nang burag baby, ano ni mo ba? Baby business. Gusto ko ka sa baby business kay kung di kini mo mapalago ang imong baby business, so lang ginagko nga business, di ba? Yeah. So sa lang sa gyud ka. Before ka sa Perkinilo. Kape atong istoryahan na kape. So nagsil congratulations. Thank you, Con. Guwapo na to ni bato na to ni every week na nata diri if ever wala ano. At least lahi ba kay sa opisina, bodega na maguto dito. Bodega/studio. Diri daw magkuhan sa ganyan ba? Yay! Pwede yapon. Congratulations again, Thank you, bisitahin Con. sila diri ah. And so pwede na kaduong na kadiri Mark ha. Kung magpalit og kape, diri automatic. So, ang mo ang soft opening kay from August 8 to August 14. So, I hope kung maka-visit mo diri. And also, I would like to thank our staff, our mga barista, Faith and Perf. Thank you so much for your services, guys. And I'd like to thank also our parents, si Mommy, Daddy, Bishop Bong and Pastora Gemma. Thank you so much for your support sa among mga anak. Wala gid sila nagduha-duha bitaw nga. Sure mo nak nga inyo ginang makuan, like all out support gid sila. And also for the prayers. Thank you so much. And above all else, we thank the Lord Jesus Christ, our Father in heaven, nga iyang gi-allow nga mahitabo ni siya nga dream. Amen. So, thank you. Thank you, Sumota Lord. tong GMB, good news Sa Bible. Nakalimutan ni mo yung artist. No, Ang artist, yung artist, ay kalimti mong artist. Ang No, artist. oo. And my husband, Paolo, thank you so much. Kay 2 weeks na gid na sigig belar kay sigig atiman diri sa shop. Although nga kanang dili gid di mo siya forte, pero imo ging gipakita imuhang support sa ako by just showing up here and sa pag-draw. Dapat painting man ang tana pero gid-draw lang gid niya sa canvas ang amo ang mga frames diri sa shop. So thank you so much, love. Ay, isa sa akong dream kay Kwan. Studio, nga photography studio, tapos Ay, coffee shop. na bar. Ay, mangyayari yan, Brad. I-pre-over ka na mo, Brad. Kanan pag may sulti na ako, may tinood yun na, Brad. Mo ginatong aim, ha? Yes, yes. Bosa, dapat mo daog kita next week. Para tuloy-tuloy ang grasya. Marato. Shout out po sa akong asawa. Siya mo yung sponsor karon nani. So man pag soft opening ba na discount sa? Yes, we have 8% discount on all drinks. Yan. Kay August 8 man din nag-open, so 8% discount. Ay, grabe. Ano din dapat? At saka, di ko pwede mag-open sa 31. 31%. Magansi ka! At kansi kayo. Magansi ka! And dili pa na ako kalimtan, i-thank you ang ato ang mga boss, si Councilor Bernie, Ma'am Ling, Ma'am Imyat. Salamat ka sa pag-consider sa mga times ka wala ko sa office. Thank you, Con. Pasalamat ka nga bayad man mi. Sige pagtuni mo. Anyway, Thank you, Con. thank you very much. And guys, promise na mo mag-podcast na may every week. Pasensya kayo kay na busy. Bro na mo busy, di ba? Yeah, yes. Sa mga Salamat. office mates ka nag-support. Thank you. Salamat sa pagsunod niyo sa among Spotify and YouTube ug uban pa. Daghang salamat and well, guys, closing lang na ako nga, you know, again ang being matured is dili na about sa age. Nayuban nga medyo early ang edad pero ang maturity mas naadya. Amo pag yung kaganina napoy tigulang ng edad, ang itsura matured na pero ang panghuna-huna ambot lang. Tama ba siya, Trigger? Familiar. Familiar. Dili ko magsaba. Anyway, kini si Konsyal Bernie Bitok-Bitok is Parsha. Inyo ang pinakagwapa ngayaan. Sampay na. Andrew Dalapo Galupo. Kalimot, Juanito. Yes, paki-follow sa fan page ni One Ano mo, Photo. bro? Busy akong August. Para busy ang August. Ingat mo Like tanan. our page, The Masters Cafe. D. At let's see letter D. Yeah, D because mga igsoon, D. Letter D. Okay. Yeah. D Masters Cafe. Cafe. Ingat mo tanan. Bye. Bye. Panganon sa namon eh. Thank you.